Gidasig sa Social Security System kon SSS ang tanang mga miyembro sa pagkuha na sa My SSS card kay dinhi na ipaagi ang tanan nga mga transaksyon nga adunay kalambigitan sa kwarta. Ang report ni Alan Domingo. Luwas og sigurado nga dili magamit sa tinunto ang My SSS card nga gipatuman karon sa Social Security System kon SSS sa ilang mga miyembro. Labaw sa tanan sayon og dili na hassle sa gayon nga magproseso ug mo claim sa mga loans ug tanang benepisyo kay dinhi naman ipaagi ang releasing sa kwarta nga moderitso sa card. Dunay partner nga mga bangko ang may SSS card busa sayo na lang ang tanan kay sama naman kini sa ATM card nga adunay mga special features. Ang may SSS card mao kini ang lifetime nga magamit hangtod sa pag-claim sa pension sa mga miyembro. Murag di police atong humid, no? I remember sa una dahan sa nata humid, no? So nahudong to siya, mo ni siya ang nipuli karon ang may SSS card. So this is a dual function siya, pwede siya ATM at the same time valid ID. Okay? And this ang nakanindot pud ani niya kay wala gid siya chance ma-hack or unsa kay ang data pud ang gikuha is nakalink po siya sa PSA. Gipasabot sa SSS nga gikinahanglan unang mubukas og SSS online account, sanglit ipaagi naman tanan sa online ang tanan nga transaksyon. Hinoon, pwede ra mangayo og assistance o guide alang sa mga miyembro nga dili kaayo hanas sa technology. Kung may SSS card ang imong i-avail, once maka-go through na ka sa online procedure, once ma-approve, so automatic na siya in 2 days time, makita na sa mong system nga mo na ang imong disbursement account. So no need of uploading any proof of account. So nakalink na siya bali sa system namo. Kauban si Godfrey Relien, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.